Chay Chay. Wiwit. Ano? Galit? Ayusin mo pag-inom. Ang itim-itim ng baby namin, oh. Neger. Dali tayo sisend natin kay mama. Wag nang takbo-takbo. Ang mahiwagang duyan. Charge nyo yung solar? Dali. Motor. Ilog ng bike ni Mar. Motor. Tatabog ko na. Di mo pang ilong-ilungan ko na. Di mo pagtapit-tak maasa kapag apagado sa baba. Di mo pa isusulit mo. Wag magulo. Wag magulo. Anong ako? Ba't nakapaa ka? Suot mo yung tsinelas mo, dali. Isuot Wiwit yung tsinelas, dali. Magagalit si Lolo, dali. Magagalit si Lolo. Kian! Dali, punta kay Lolo do. Dali, punta doon kay Lolo do. Punta man tayo. Kian, wag yan. Gabi na. Sige yun. Himaki na. Dali, punta tayo doon sa bahay ni Tais. Oh no. Oh no, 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 no. Wow, palubog na yung araw. Laki ng bahay ni Tita Eschay, ah. Anong toko? Anong toko? Ang payat ng mga petsay ni Tita Es, oh. Kunin mo yung tsinelas mo doon, dali. Oh. Aita ka, aita. Wow, ang laki na ng bahay ni Tita Es. Malapit nang matapos. Oh, nagbibiga na. Sarin ka naman Lola Set. Ang laki na ng bahay ni Tais, oh. Dali. Ko naman takliya. Ko naman. Hindi sisend natin to kay Daddy Duck. Yan, isisend natin kay Daddy Duck para makita niya yung bahay niya. Ano yan, mapanggatong? Daming panggatong. Anong Agyan. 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 Dahil tayo isisend kay Daddy Duck sa balay mo. Keep family duck. Yan Daddy Duck, oh. Tapos na yung bahay mo, oh. Pwede ka nang lumipat. I-send ko sa iyo. Daddy Duck. Family duck, oh. Ayan Daddy Duck, oh. Yung anak mong duckling, oh. Yan, oh. Kambugon, oh. Ako man daw. Anong ako man daw? Ako man daw. Yan, oh. Oh, si Whitey. Whitey.
Kada kalo na san balay ni Taisa. Di ang CR sa dia. Sa dinan si Arjan. Di. Ah. Pertang. Ganun. Kita ulo okay. Kita Ruben. Jadi an dapo kasaptaan. Sa din. Aduh mo ba yan? Hindi siya pertan mana dia. Ade? Jadi betangan surasapnaan. Ah. Saya gagatong di ayan. Pakin na yan lababod di. Ah. Oh, dia pertan sa tegad ng lababo. Oo. So, laro niya. Daddy Duck, malapit nang matapos ang bahay mo. Yan, oh. Baby Duck! Dali, oh, tayo si Senta kay Daddy Duck, oh. Kaya atap doang anaw. Ayun na, Daddy Duck, ayun na, tupduangan na, oh. Pwede ka nang lumipat, ah. Ah, lipat ka na. Ang atap sa lulo anaw. Anong anaw? Oh, ato pa ning anaw. Kasarig man. Langsung doon di dia. Ah. Dia balkon, mangiwas. Pinayon ko na sa kabila, di na kita putol. Ah. Dugtungan na sa di. Yan, nagalubog na swalda ko. Nagkuwasa di sa subot kong sabihin. Yung ma. Nagkadarog di grabe na sayang halubla. Ah. Nabayan ko. Hindi ko ora man ko ragi. Patepag ko di. Hanggang saan mga Jimili ng kauyo? Ano yan naman ni mama mo? Ano sakripisyo? Basta nagka-produkto na. Para purot kuhan sa bat-bat. Ang kisig. Away di sa bat-bat yan. Nagabunga yan? Dali tabi dyan ta sa balay. Tug-tug-tug-tug-tug. Dali. Isin po, yabiga na pala na Nice bit. Ang pinakamas Bibigaan ang iyong harong, Daddy Duck. Lapit na. Baby Doggy. Duang blue. Birthday. Si sad ka blue on 30 ng number. Ano? Yan. 30 ang number duha. Ano yang? Bigyan ta siyang nagasarok tubig. Ano sky blue? Ano? Siyang yang viral oh. Nagasarok tubig. Buhay sa probinsya. Masayang malungkot, masayang boring. Fresh air. Oh, wag nang takbo-takbo, gabi na. Yan. Wiwit. Sinini obidyon ta sinining payatot dali ala takbo. Takbo. Wag. Sisend natin kay Daddy Duck si Baby Duck. Oh. Baby Duck. Raw tang may no. Di man sa tao magbike, walang tsinelas. Inulugay sa bowl. Dali, takbo. Nagasinila si Buko
Dali tayo si Send kay Daddy Duck. Dali. Mag-bye ka na. Tayo si Send kay Daddy Duck. Dali tayo si Send kay Daddy Duck. Laro na laro. Dahan-dahan, Maki. Di man tataw. Hoy, marigos bisilo sa tulong. Mangunaw daw bisilo sa tulong. Why? Wah, kesan sumama na ako. Ako si Jerry. Ano? Marigos. Arikin mo daw sabi ka na. Dali, Baby Duck. Takbo. Di man marunong. Di man marunong. O, tingnan mo, sira na, oh. Sira. Sira na yung pangpreno. Raot na. Kerayan mo. Ready dog. Adun na dito ba? Pwede to. Paddington. Papa. Rita patukad. Wow, sarap sa probinsya. Ang sarap sa probinsya. Bidjuan mo ko ni. Chay, wag na dyan. Gabi na. Malaglag kayo dyan. Thank you. Maki, aukian. Pangit daw ng bahay mo. Daddy Duck, tiyan mo si Lola Dora la. Daddy Duck, oh. Kita mo si Lola Dora, oh. Yatot. Yak. Si payatot na negro, oh. Yak. Boy, payatot. Lola Set. Kaway-kaway lang pag may time. Kaway sa batang pasaway. Bye-bye, Baby Duck. Bye-bye na kay Daddy Duck. Dali, bye-bye kay Daddy Duck. Tayo si send ko kay Daddy Duck. Dali. Hi na kay Mama. Dali na. Hi. Bye-bye. Mag-hi ka muna kay Mama mo. Dali na. Hi, Mama. Bye-bye. Dali, mag-hi kay Mama. Hi na kay Mama. Dali, mag-hi kay Mama. Dali. Mag-hi na kay Mama, Maki. Hi na kay Mama. Hi, Mama. Dali. Kian, mag-hi na kay Mama. Dali. Ano sasabihin mo? Wala. Bye-bye. Baby Duck, dali na. Baby Duck. Hi, Papa. Baby Duck, dali na. Walang kabuhay-buhay. Baby Duck na nakapaa. Ayaw magchinelas, oh. Sus yan. Mangdakit. Tama ng laro. Gabi na. Bye, Mama. I love you. Love you. Ano yan, Nene? Post lang yan. Yoga. Baby Duck. Bising-busy ka dyan, oh. Kaya pa ba? Kaya pa? Taya pa? Nonoy, subalay mo, Nonoy. Kubo mo. Tama ng laro. Gabi na. Ang buhay probinsya. Love you, Mama. I love you, Mama. Ang bahay natin na hindi matapos-tapos. Ang bahay na hindi matapos. Kawawang bahay.